Binati hinigugma na mo mga igsuon ni Hesukristo, dili lamang dinhi sa atong hamili nga lungsod sa Balilihan o sa atong parokya, kundi usab sa atong mga manimbahay karon nga gikan sa nagkalain-laing dapit, gikan sa Cebu, gikan sa kasikbit nga mga kalungsuran, o ingon man usab ang atong mga igsuong Bulanon o Bisaya o Pilipinon nga tuwa sa laing nasod o sa nagkalaing suok sa kalibutan nga nagmonitor usab sa atong online mass. Nining nindot kaayo nga kagabhion o nindot kayong adlaw nga gihatag kanato, adlaw sa grasya o adlaw sa kaluwasan. Kaninyong tanan, good morning. Happy Easter kaninyong tanan. Lingia sa ninyong tapad o Easter na ba nagnaong, basig mura pa nagminatay nga padong ilunod sa pantiyon. Sige, smile sa inyong tapad o hatagi sila Easter smile kanang mugawas ng tango. Sige, smile sa kilid. Ina-ina og my life is your life. Sabat. My joy is your joy. My utang is your utang. Wa pa ma-Easter. Kalbaryo gihapon. Unsa man ka-importante kining maong kasaulugan diha sa kinabuhi sa simbahan, lukop sa kalibutan. Kining kagabhion nga itong gisaulog karon, gitawag ko no kini og the mother of all vigils. Ang inahan sa tanang bihilya. And this is the longest and the most elaborate liturgical celebration in the church throughout the year. Samot na og naapay bunyag karon. Kay sa karaang tradisyon, sa karaang simbahan, ang mga converts, ang mga bag-ong nakabig sa pagtuo nga gusto nga mudawat sa pagtuo nga Kristohanon, pagabunyagan nining maong kagabhion. Galing kay wa may convert na to karon. Ang mga katikista wa makakita o mga sakop sa panon. Mao nga mubo-mubo ni atong liturhiya karon kay wa may bunyagan nga tagalaing relihiyon nga nakabig sa pagtuo. Ug matud pa ni San Pablo, kung wa pa mabanhaw ang Ginoong Hesus, way hinungdan ang atong pagtuo. Ug wa pa mabuhi ang atong Ginoong Hesukristo gikan sa kamatayon, kawang lamang ang atong gituuhan. And that's why Easter is the most important event in the life of the church. Kay mao kini ang kinapungkayan sa gitawag og Paschal Mystery sa atong Ginoong Hesukristo nga gisugdan nato atong Huwebes Santo o niya Biyernes Santo og natapos kini karong adlaw. Nabanhaw ang Ginoo. What does Easter mean to us? This is a very important question that we ought to reflect, especially that we are in the heart of this celebration of the resurrection of the Lord. Unsa may buti pasabot nining gitaw o pagabanhaw sa Ginoo diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi o sa kinabuhi sa simbahan. Mato sa usa ka batid nga magsusulat og theologian, si Father Timothy Radcliffe, ingon siya, Easter means the journey from being cut off to being reconnected. Nindot no? Journey from being cut off. Kasabot matag cut off. From being cut off to being reconnected. Nga naman, mato ni Father Radcliffe, life is full of cut-offs and reconnections. Matagkaroon og unya, musugot kitag sa dili sa itong kinabuhi mga igsuon, magduwa ning cut-off o kining sumpay, pagkaputol o pagkasumpay. Og minyo ka, unya mamatay ang imong bana o imong asawa, that is cut off. Death. Unya, maminyo na po kaglain,
that is reconnection. Himbali ka sa imong kinabuhi nga minyo kag balik. Namatay na po otro imong bana, cut off na pod. Naminyo na po kag lain, reconnection na pod. Namatay na po otro ikatong bana, naghana na pong banahan, no? Cut off and reconnection. Mao man ang kinabuhi. Matangtang kas trabaho, that is cut off. Mali off ka sa serbisyo, that is cut off. Di ka ma-renew sa imong kontrata, sa imong pagka-contractual or pagka-job order, that is cut off. Pero maka-apply kag lain, that is reconnection. And that is resurrection. Masakit kinta ta pananglitan. Di man dyan kalimod sa kinabuhi, apil man ang kamatuuran sa sakit. Ang tao nga masakit, makat off gikan sa iyang maayong panglawas, di ba? Ma-stroke, ma-paralyze ang usa ka tao, mamatay ang pikas ng lawas, ang iyang pikas nga lawas na-cut off gikan sa iyang pikas nga lawas. Mo bitaw na di na maalsa ang pikas bukton, di na maalsa ang pikas tiil, di na malihok ang uban nga bahin sa iyang lawas. Pero maayo gani ang usa ka tawo gikan sa usa ka sakit o balatian, that is reconnection. That is Easter. Kinira ba ko nung sakit na i-joke dito nakita na sa Facebook. Mailhan ko nun yung sakit sa tao. Kung saon pag-ila ko no sa sakit sa tao, pinaagi sa atong kugmo. Kaya namatay kugmo, no? Kailan mo magkugmo? Kanang lingin ba ito ng ilong? No? Kung tamis ko no ang kugmo sa tao, diabetes ko no ka. Ug aslom imong kugmo, hyperacidity ko no na. Unya og pait ang imong kugmo, sakit na sa atay. Pero tilawan ni mo imong kugmo na kay sakit sa utok. Og tilapan imong kugmo sakit sa utok na. Kung masakit ta, that is death for us. That is cut off. Gikan sa maayong panglawas, pero og maayo ta sa atong sakit, that is reconnection. And that is resurrection. Kana maputos tag utang, di ba? Makat off ka sa usa ka hamugaway nga kinabuhi. Mura ka gituok, di ka makaginhawa. That is death. That is cut off. Kanang maputos bitag kag utang nga kanunay kang gaapas, mangutang na po kag ibayad sa imong utang, nanihap ka, ang tihap, gitihapan na po lain kay compounded ang interest. That is cut off. Na-cut off ang imong financial stability. Pero maimpas imong utang, that is resurrection. Reconnection into a prosperous life. Dayo sa ka-istorya sa usa ka maestra nga naputos og utang, naputos og loan usa ka maestra, kay kusog siya mo palit og lipstick. Kada adlaw na ay online delivery COD, puro lipstick nga mo'y nakahurot sa iyang utang o nakadaghan sa iyang loan. Unya itong kaya mo na malagi sa'yo nahibilin sa iyang sweldo, nakadungog na tili mo ng istoryahan. Nakahukom ang maestra nga mag-sideline na lang siya, manambaw siya. Gusto siya mga mag-sideline, kaya mo naman siya nabilin sa iyang sweldo, kay puro naman loan. Mo itong gabutang siya karatula sa isang classroom, sa pultahan sa isang classroom. Gibutang dito, mananambal service. Kung maayo ang akong tambalan, mobayad mo nakog 500. Pero di mo maayo, ako'y mohatag ninyo og 1,000. Gibutang niya sa pultahan sa isang classroom. Sus diha mo po'y security guard nga labaw pong naputos og utang. Niya gusto po niyang panapion tong maestra nga nang sadlain nga naghimo siyang kaugalingon na himong albularyo. Pagkakita sa sikyo sa karatula sa dito sa ibabaw sa pultahan sa classroom sa maestra, gaplano siya nga iyang pangwartahan tong maestra. Ang sikyo nagpa-as-if siya, nagpakaruingnon siya nga nasakit. So sa unang adlaw dito gapakonsulta ang security guard. Bisag wa siya sakit, gapa-as-if siya kay gusto lang siya makakwarta.
Kay ingon man agaratulang nga og kanang mohatag siya libo og di maayo. Pero maayo sa maestra nga gapakatambalan, mohatag ang pasyente 500. Pero og di maayo 1,000. So gaplano ang sikyo nga makasapi jud ko nig libo. Didto nagsikyo ing adto sa maestra. Ingon ang maestra, unsay problema Sarge? Iyong pugard, nawala akong panglasa ma'am og di na ko ka-feel og wa nay lami akong dila. COVID tingalin Tawag ang maestra sa iyang alala, Inday, kuha atong gamay nga garapa, patui si sir og katulo. Iyang dila. So diwalwal sa sikyo ang iyang dila, gipatuan og katulo. Iyon agard, gasolina man Ingong maestra, congrats, himbalik ay mong lasa, bayre ko 500. Kay gasolina man dagi patuho, nakabantay magsikyo. Lagot kay sikyo, biskot ni buangan ni bijag ho 500. Balik ko ugma, bantay lang ka maestraha ka ugma, bijag isang plano nga makalibo. Kay sakpan mayong tilaw ko sa lasa. Pag ikaduhang adlaw, balik sa kay gusto sa manimaos, balik na pog sikyo. Ingon dito ag maestra, sana man po imong problema, Sarge. Ingon agard, nawadaan kog memory. Di na ko makahinumdom sa mga nahitabo sa akong kinabuhi. Bisag gahapon, di na ko mahinumdom. Ingon na pog maestra sa iyang sidekick nga, Inday, patui, kuha na po garapa, patui ang dila ni Sarge, aning sikyo og tulo ka to, kuha ag garapa. Ipagawas sa imong dila, ingon ag katong sidekick sa maestra, pagpadung nagpato, ingon ag guard, time sa, kato na po ng gasolina, imo ipato, ingon na pag maestra, congrats, himbalik imong memory. Kaya nakahinumdom da ika nga, gasolina ang gipato gahapon, bayre ko 500. Libo na nagasto sa kuliray. Lagot siya kaadyo kay imbes ka una sa mabayran sa libo, si jaman kanunay makabayad og 500, uli siyang nang liwok. Lagot siya kaadyo. Isag mo palit so ko bay katong adlaw, di so kana pasaylo maestraha ka, makabayad so kana ho. Pag ikatulong adlaw, balik na pagsikyo dito sa classroom sa maestra. Iyon na pong bisa, saan naman po imong sakit? Saan naman po imong problema? Iyon agad, ma'am, hanap akong pananaw, di na ko makakita. Iyong maestra, sorry Sarge, di na ko makatambal na imong sakit, na imong mata. O di ayo sa kalibo, kay di na ko katambaw, ana. Iyong magard, 500 naman lagi Iyong po may sa congrats, makakita dahil ka kay kahibaw, dahil ka 500. Ang gihatag. Impas agad. Katulo siya kabayad o tag 500. Nakasapi ang maestra nga dakog utang. Kung makabayad ta sa itong utang, pagkabanhaw po na nato. Amen? So daghan pa aning Biyernes Santo pa kay bawo ko. Kay wa pa ta kabayad sa to mga utang. Pero maabot na ng panahon nga maka-experience ta og resurrection Easter Sunday. Kung natay mga tao nga gidumtan, kung natay mga tao nga gikasilagan, kung natay mga tao nga gikabikil, kung natay mga tao nga di maayo og kabubuton nga rikanato or ato bakang kabubuton nga dili maayo nga to kanila, Biyernes Santo panha sa atong kinabuhi. Pero og magkauli ato maayong kabubuton, sos maunay reconnection. Easter experience. Kana mga nanggidumot nga gakauli, kana mga nanggibungol nga nagtingganay, Easter resurrection experience kana. May usa ka parokya dito sa Luzon nga sa una uso pa magutong live Stations of the Cross nga pasaanon sa cross ang sa tao ang cross nang buhi dili ng istasyon sa cross ra murag idrama giundang naman na ron. Dai usa ka parokya dito sa Luzon tinuod ni nga ang gada sa Hesus tinuod nga silingan di agada po sa sundao nga Romanhon silingan po sila kontra man sila kaayo
matang Biyernes Santo dito sa plaza, kabantay ag katong Hesus ba, kay kontra kung sila tinuod atong sundao, kay silingan man sila, bukbukon may sa taman-taman, na di man ito mo gipraktisan, pagkapinan man jog latos daghan, wala man siya kagwanta kay sakit na may isang likod, Biyernes Santo daghang tao, gibundak pa bitaw na isang kurosog, naging sumbagay sa sundao. Ingon ang mga tao, kana mo Hesus, di magpapiri mo sukol gyud. Gubag samot ila maayong kabubuton. Kung naa kita sa kakabos, kung naa kita sa tumang kawadon, mura pataan na Biyernes Santo. Kamu dinhing nahiluna nagtrabaho, nakatilaw na mong Easter. Kamu dinhi nga inyong mga anak mo suporta na ninyo, nakatilaw na mo pagkabanhaw. Kamu dinhi nga gibuhi na sa inyong mga apo, ibig tunguhon mo usahay pero padan-an gyud mo konsumo pagkabanhaw na. Pero kamu dinhi gabaha pagbata, kamu dinhi gagapa-eskwela pag mga anak, kamu dinhi nga gaduyan pag gapasuso pagbata nga mututoy pa naapata sa mga Biyernes Santo, moabot ra mo sa pagkabanhaw. Kamu dinhi nga piskay nagsudan, kamu dinhi nga lami nagpagkaon, na kaniadto matandi ninyo ang inyong kahimtang kaniadto. Hingagi mo, makahibaw mo unsa inyong Good Friday experience o unsa po'y resurrection experience. Ako sa una, masungot ko kay kining kanunay sudag ginamos. O niya, kada simana ginamos. O niya, mahadlok mag-ongdang sa una, makakita mo ko ito mong silingan, igaagaw ra po na mo, mamalig sa ginamos. Mo nang aludon ko mo, ginamos sa una, kay ito mo silingan, maligya man ito ginamos, unya, ay display ni sa ginamos, kay pinalanggan naman ito ginamos sa una, unya, di ba mamalita, reklamo ta kay papakapinag una, magdamo ito sa murag apron, ani, duha ka sudlanan, na ay sudanan, inigbayad sa mga customer, na ay sudanan sa papel, na po'y sinsiyo, na po'y plangganitang gamay nga iyang hunawanan, inipanukli, hunaw are, nakas mag-una kay sige mo tampuwa, sige mo pakapin, inikalubog sa isang hinunaw, ibutang sa planggana, o sa ipuno, sa una. Muna karon di ko ako mukaong kaadjog ginamos kay makahinumdum ko. 5 kay inikalubog at gikan sa kuko, o dyan na pa'y mga buling at tutua, ibutang sa una, itunlo po nato. Pero makalabang ka ni ana, maunay pagkabanhaw. Kanagong matod pa, naghamo mo maistra din taas nga panahon, nga gilalisan o kung sa joy meaning, kanang naa sa Webster's Dictionary, kanang word nga complete o finished. Kay very slight kayog distinction, ana, di ma-explain kung sa joy kalainan anang word nga complete, o unsay kalainan anang word nga finished, kanang nahuman ba? Dugay lalis ang mga gramarya ni ana, hantod nga kahibaw mo giunsa nila na sa pagsulbad. Nasulbad na jod. Pinaagi ko no, ang distinction ko na ng complete o finished, diha ko no sa pagtanaw ni mo og kinsay imong maasawa. Kay matod pa, if you marry a good woman, you are complete. But if you marry an irresponsible woman, you are finished. Unya og mo makigminyo pag yun kag-asawang gastador, you are completely finished. Human so kapag adyo. But sa atong kinabuhi, naay gitawag og resurrection experience. Kita, unsa may mga Good Friday experiences nato sa atong kinabuhi karon? Unsa pa may mga Biyernes Santo nato karon? Kana bang atong sakit? Kana bang atong kalisod sa panginabuhi? Kana bang atong mga relasyon nga wa magkatunong? Kana bang atong problema sa atong dughan? Unya side by side sa atong Good Friday experiences, mga Biyernes Santo, unsa man po inyong resurrection experience?
Unsa man po'y atong Easter experience kanang gikan tag ngit-ngit, gikan tag ngiob, paingon sa kahayag. Bata nga gigutom. Ingog, mapaka na ako maggutom kayo, gikan po ko sa school. Ingon iyang mama, pagpili ana, atos kusina, pagpili ana, kay naay makaon diha. Ingon po ang anak pag atos kusina, kay ginamos na may sudan. Ingon ang anak, nay, oh ma, samay akong pilion nga, wa may pilianan, ginamos sa maring na adin he. Yung po isang mama, pagpilig mo, kaon bakag di. Kay maura na imong kapilian. Kita sa itong kinabuhi, makapili ta. Naay mga Good Friday experiences nato nga mahimo natong di pilion. Naapoy mga Easter experiences nato nga mahimo natong pilion. Life is a matter of choice. If you choose to be happy, then you are happy. If you choose not to be happy, then you are not happy at all. Ang atong kinabuhi wa mahuman sa Kalbaryo. Ang atong kinabuhi wa mahuman sa Biyernes Santo, but ang atong kinabuhi naa sa gitawag og pagkabanhaw. And that's why we are an Easter people. We are not Good Friday people. We are an Easter people. Kay gihatagan kita gahigayunan nga mabuhi uban sa Ginoo. Life is a matter of cut-off and reconnection. Karon na reconnected kita balik sa tuburan sa kinabuhi ang Ginoong Hesus nga nabanhaw. Happy Easter kanatong tanan. Daigo nato ang Dios nga namatay og nabanhaw alang kanato.